Sa wala pa mamatay si Jesus, mao gyud ni ang dili kay nila masabtan kaning pag-ingon niyang sa dili madugay dili na ko ninyo hikit-an niya, sa mubong panahon makita na sab ko ninyo, tungod kay wala pa manggod mahitabo sa una nga dunay mabanhaw. Ang kamatayon sa una gitan-aw nga murag maunay katapusan, pero dili diay mo'y katapusan. Mao nang si Jesus, pagkabanhaw na niya ug hangtod karon, mao na ni ang nagdagan nga pagsabot nato sa kamatayon, kana kung mosabot ta nga kana din kamatayon moabot gyud na nato, pero sod na siya sa mubong panahon. Kadiyot ra ta mamatay, mabuhi ra tag balik. Sige, lingyay mong tupad. Ingna okay ra nimo mamatay kadiyot. Ingna ba? Kana kon ato siyang ayuhon pagpangandam, ato gyud siyang dawaton, ato siyang andaman, ug ato siyang agian. Kadiyot ra na kay nga mahitabo. Pareha ra na ana bang kana bang mga nagutay mga sakit sa manang hilanat, basta mo inom lang kag tambal, pahuway ka, kadiyot ra man na, pahuway lang. Ana. Sa una sad kami mga bata, hingo ng ngipon, hiktan din papaghilo. Sige, kadiyot ra kay ni, papakon lang agtang, puk, bira, ritso, awa na, tangtang na. Kadiyot ra man na. Pero samtang maghuna-huna ta, yay, sakit tingali ni, mahadlok dayon ta. Ayaw kahadlok sa kadiyot nga kasakit. Ang ato untang hunahunaon, unsay sunod. Munang ningon si Kristo, maghilak kamo og magminatay apan malipay ang kalibutan. Nganuman, tungod kay ang kamatayon nga gihisgutan ni Hesus, iyang kamatayon ug ang kamatayon sa magsunod niya, martyrdom. Sa ato pa pistahan tas kalibutan, bugal-bugalan, malingaw kay sila, lingaw kaayo. Mo na pagkakuan ni Kristo, pagka katunang gimartir na siya, sigig suliyaw ang mga sundao, puli-pulihan siyag tamparos, puli-pulihan siyag kulata, ilang patuyok-tuyokon si Hesus nga taptapan ang naong, sukmagon, unya pangutanon kinsa may nagsukmag nimo, kinsay nagsagpa nimo, mura ba gikalingawan ba? Okay ra mo ana? Ha? Dili mo okay? May pagkayawan on gan mo. Nya ibutang lang ginasunahuna, kadiyot ra ni, kadiyot ra gini, di ni magdugay. Mao na si Hesus, iyang gikondisyon ang iyang mga kauban, hasta sad kita nga kanang mga kasakit, kanang kamatayon dinhi sa kalibutan, sod ra gina sa mubong panahon. Kun di lang gyud ka molikay ana, di lang gyud ta mahadlok ana, kadiyot ra kay na siya. Doon na sana siya gitawag og dili gyud physical, doon na sanay psychological or emotional dying. Kana bang karon ang kalibutan nagantos aning stress. Kana bang mas stress ba tungod kay di sila ka move on, matod pas istorya. Di sila ka move on sa ilang mga painful situations and painful experiences. Gibudhias bana, gibudhian sa asawa, ana, gibuwagan sa uyab, hikog dayon, ana. Kay di ka move on. Ngano man, matod pa sa psychological analysis, kanang emosyon is a fleeting moment. Kanang emosyon ba, mura ra kuno na siya og dagom. Bantay mo sa dagom, ngit-ngit kay tanan kay napasiyas tungod nimo, pero kanang dagom nag-irog man na siya. Bisag unsa pa na kabaga, nag-irog ra na siya. Og mo pundo lang ka, di lang ka mo irog, mawa ra gyud ang dagom kay nag-irog man na siya. Adi mo ka imagine? Basta mo pundo lang ka. Pero mukuyog ka sa iyang dagan, pasabot mukuyog ka, matod pa sa istorya, makari ka sa imong emosyon, madala ka sa imong emosyon, ang magkuyog mo ang dagom. Nya mawa pa siya. Dili na siya mawa, kay nikuyog naman kaniya, pirmi man kang nagpatungod. Mo na, relax lang, pundo lang, dawata lang. Napasa na yung mga terminong nag-ingon, "Go through the pain without complain." Ah, ana. Sige be. I-repeat ko na sa imong tupad. Ingna, "Go through the pain without complain." Sige na. Oh, kanang imong bana, imong anak, imong office mate, imong classmate, kita sa dinhi, imong churchmate, ng mga buangon sad kaayo. Anang kuan lang. Pundo lang. Pasabot padayona ang pagbuhat og maayo, ayaw pagpadalas imong emosyon. Eh, pre na bang ngabit imong bana nya di mo tug-an nimo. Aw di magpakabuutan kang asawa ngadto sa imong buangon nga bana. Ayaw pagsigig, imo na sang susi-susihon dito, mura na kag NBI agent, sige kag sunod sa imong bana, pang check up po na nimo mga cellphone, imo na siyang pangsigihag check up ngadto sa iyang mga amigo, iyang mga amiga, nya dayon kag duda og kinsa na iyang gitiksan dihag langga-langga, napanay unsa na ilang text-text, honey, ana, napay mga muwa-muwa, imo ginang basahon tanan. Na, ug mao na imong buhaton, sige kag ukoy-ukoy anang cellphone sa imong bana or sa imong asawa, makarid ka sa emosyon, kada adlaw porte nimong sukua. Sige kag kasuko. Kuha mo? Pero pasagdi lang ng iyang cellphone diha, pasagdi lang ng iyang relasyon diha, sigihi lang gid siya higugma, tarunga lang gyud ang imong relasyon niya, paglikay anang mga sala, kasuko, kasilos, pagduda, kanang pagka-judgmental, mga sala man na likay, sige lang yung binuotan. Nawa, di ba, ug di na siya mamatay, mausab ra gyud na. Lagi, mausab ra gyud. Ako, mao man akong prinsipyo dinhi, di ba, dinhi sa ato. Na ay magbinuang nako, sige lang jud kog buhat og maayo. Unsay mabuhat akong maayo ngadto nila, sige na kog buhat. Ah, madugay og di gyud maamigo. Patay. Ana. Og di sad sila mamatay. Ikaw man say mamatay, kita man say mamatay. Di wa na, human na. Nya kanang kamatayon, kadiyot ra man na, matod pa ni Kristo diri, maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Maguol apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Mao na sila si San Pablo ug ang mga apostoles, ang instruction gyud ni Kristo, ayaw gyud mo pamugos. Kung dili mo dawaton sa usa ka lugar, balhin ngadto sa laing lugar. Pero padayon gyud sangyaw, lutoson mo sa usa ka lugar, balhin sa laing lugar, padayon lag sangyaw kay mao ni ang paagi nga masangyaw ninyo ang pagtulun-an sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ayaw pag-focus sa usa ka lugar. Focus sa pagsangyaw. Unsay obligasyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Mao na gi-atake man sila si San Pablo diri sa mga Hudiyo. Ingon San Pablo, di man ka mo mudawat, mangadto na mis dili Hudiyo. Nalingaw ra pod sila didto. Mao na nana, padayon lagbuhat og maayo. Abutan parihara ko na aning pagpakamatay alang sa Hatag sa imong bahandi ngadto sa imong isigkatawo, sama ng yuta, kwarta, mga alahas, pagkaon ug uban pa, imo nang ipanghatag. Unsa may mahitabo nimo? Sakitan ka, dili? Ha? Sakitan ka oy, kay imo guna personal, imo nang personal nga yuta, imo na nang giangkon, imong ihatag aron lang maagian sa imong silingan, di magkalisod. Sakit, murag gilangkat gikan nimo. Nya kanang mga alahas, kawaton sa kawatan, di lang nimo bawion, hatag lang to nimo. Mga cellphone ana, kawaton, hatag lang. Kwarta imong ihatag na tanan, hatag yun. Si Kristo gani hasta dugo gihatag ana. Unsa may sunod? Naay gitawag og pagkabanhaw, the transformation, ang grasya nga mahitabo ni anang imong pagkamanggihatagon. Unsa man ang grasyaha? Matod pa ni Kristo, "Ibalik na nganha nimo sa akong Amahan gatusan kapilo." Makabaton ka dinhi sa kalibutan og gatusan ka alahas, gatusan ka kwarta, gatusan kapilo sa imong gipanghatag ngadto sa imong mga silingan. Og mao na ang gitawag ni Kristo, "Maguol mo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol." Ah, kita di dinhi sige tag baligyag slot nya, ini kadawat atong slot, atos ang ihatag ngadto sa mga contractors, ihatag nato sa mga way bugas, ipahimo natog balay sa mga way balay, i-donate nato ngadto sa mga lain sang parokya nga mas nagkinahanglan, ngadto sa laing mga community sa simbahan nga nagkinahanglan. Atong ipangbahin-bahin ba kining ato mga slots nga nadawat og sa ato sang project. Unsa may nahitabo? Naghatag tag kaguol o kalipay? Oh, lingiyay mong tupad ing napila kapila na kanilipay sa simbahan. Ay, na nakapila na kanilipay, pasabot kapila na kanipalit og slot. Basig ikara sa galipay-lipay sa imong kwarta, wa jud ka mo palit og daghang slots. Ah, una lipay na ta nga ni increase na sa gamay ang atong halin. Oh, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 20,355 kagahapon nya, napay 39,645 nya, kay doon naman tay 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 16 ka tag 500 na nasa tay duha ka 16 slot challenge nga nadawat. Oh, atong pakpakan ang namalit ani. Na ay nangutana nako, "Padre, mahurot ka ng kadaghan ana?" Nako, ay sus, ay na lang sig pangutanag, mahurot ba na kadaghang tao sa kalibutan, kadaghan natog parokyano, naapay online, naapay territorial. Huwat lang tag kinsay tandugon sa Ginoo o kinsa say gustong malipay. Kay kani manggong paghatag nato og kalipay sa uban nga igsoon, tagaan sa tagkalipay sa Ginoo. Muna kamong mopalit og slot, tagaan gyud mo kalipay. Wa gyud palit og slot nga wa gyud makatagamtam og kalipay. Gani ang uban nga adik na nagpalit og slot tungod kay naay kalipay nga nagsunod. Sakit ang pag kana bang kuhaon nimo gikan sa imong panudlanan ang 500 pesos, imong ihatag nga simbahan. Sakit. Naigamaing pain ba? Pero inigbalik ana gikan sa Ginoo, punga-punga gyud kas kalipay, kalinaw, kalipay, additional nga income, additional nga good health, additional nga success, ana, additional nga strength nga bisan pag ang imong problema nagpadayon, ma-relax na ka. Bisag ang sitwasyon sa imong kinabuhi nagpadayon nga unfavorable, pero favorable na ang imong heart. So di na kabayrag sapi eh. Ah, karon ay daghan na kay na naghikog. Kinsa man na naghikog? Mga daw nga mga tao, kana mga taong dili manggihatagon, kana mga tao nga sige yung self, sige yung self. Ah, sangko gyud kas hikog kay ang sitwasyon karos kalibutan. Sus, paita. Ang gusto nimong kabuoton, di nimo makabot tungod aning gubat, tungod aning mga climate change, kaning mga kamatay, drugas. Duna unta kay gustong kabuoton, mawagtan lang kay tulison sa kas mga adik, patyon sad ka ana. Imong anak gusto ta ka mulampos, gipasuyop sad aning mga drug pushers, di ba? Ana, imong anak dito nga nagtinarong babae, gi-rape sad sa imong pag-umangkon nga nakasuyop. Ah, inana di na mahitabo ni ana. Ron nagtuyok-tuyok na ng panghitaboa nya. Kung ikaw kuwang ka sa Ginoo, makaatubang ka ni self yun imo, di frustration, ma-frustrated ka, ma-hopeless ka. Ah, may pag magpakamatay kay wa naman ni silbi ang akong kinabuhi. Nay kusog kayong muampo, nakaanak og daghan, lima o pito ba to yang anak niya, perti pobriha. Murag di sad mo atiman ang iyang bana ba. Giingnan siya sa iyang mga kaliwat nga wa na nay kapuslanan, anong gasigi man kag panganak, wa na man nay kapuslanan. Unsa na lay dangatan na nimong anak? Magdugang-dugang nas problema sa kalibutan, mahimo ng mga yagit ana. Siya sige gisag ampos, Ginoong tagaan siyag pamaagi. Og tinuod yun, natagaan siyag pamaagi, na employed siya hangtod gani naka-abroad pa siya. Ah, karon hurot-hurot na gyud graduate yang anak sa college, mga buutan pag gyud kaayo. Ah, unsa man na? Unsa man na siya? Paghuman niya atong kasakit, mga bugal-bugal, mga pag-antos, antos pa aning banang way kapuslanan ang mga gibuhat, iya lagi nang giagian, laom lagi sa Ginoo, ah, naagay reward. Ah, karon malipayon na siya. Pag text niya nako, ako di siyang giingnan, "Congratulations, pwede na kang mamatay." Muna ingon masad, "Simbako pa der, simbako na ko." Ah, agyapon kay ni klaro. Pero sige lang, nahimo gyud. Ingon ani ang giingon si Ginoo, kadiyot ra na. Mo na sa atong tubag sa Salmo, sa tubag na to. Ha? Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang gahom sa Ginoo mo'y muluwas nato gikan sa kamatayon, gikan sa kasakit, o gikan sa mga dimalas na hinatag sa yawa nining kinabuhia. Don't worry, na ay makaluluwas gagahom sa Ginoo. Simply go through the pain without complaint. Padayon sa pagbuhat og maayo. Ayaw pagpausab-usab sa imong desisyon. Ayaw pagpadala niining mga makasasala. Higugmaa lang na sila aron mo tubod ang grasya gikan nimo. Na sila ing nagpa-counseling nako, ni ulbo na ang kagubot sa ilang pamilya. Nagsugod ra gito sa iyang duda-duda sa iyang bana, hangtod ang iya ng mga kaliwat sa niya, kaliwat siyang bana, nagkaaway na sila sa away, mga anak away, hasta iya mga amiga nangaigo na. Nga naman, nigukod man siya, ning tubay man siya. Nako, sus, kasige pa lang kag higugma, karon malinawon takay ka. Ini siya maghilak man sa tapader, nako, silak lang. Mawara na imong hilak, layo ra kay nang 3 ka tuig, din aka maghilak. Karon kining inyong kagubot, hangtod na lang mo mga matay, wa na mo ani tingganay. Oh, di ba? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na sugod karon. Ing na. Sabat na ko ba, na sugod karon. Din agid ta mo reklamo ha. Ah, ana. Ay nagyog reklamo. Kay mao na tinubdas kalipay. Sige, manindog na ta. Pag-ampo.